Maayong adlaw katong tanan mga hog racers. Karon na pangutana kung unsay epekto sa lawas sa tawo kaning virus nga ASF or African Swine Fever Virus. Ang African Swine Fever Virus mao ni siya ang virus nga miigo sa atong mga baboy karong mga panahon na. So far karon wala pa ni siya tambal pero naanay bakuna. Ang problema lang sa bakuna kay wala pa mahatag o ma-distribute nga free sa atong Department of Agriculture. Karon kung ang tawo gani makakaon og karne sa baboy nga naay virus, ang epekto niini sa lawas sa tawo is wala yamo. So dili ma-infect ang tawo sa African Swine Fever Virus. Why epekto sa tawo maski kan-o nato ng karne nga naay virus sa ASF. Pero kung ang tawo gani makakaon sa karne nga naay ASF virus, ang tawo mahimong carrier ta sa virus. So kung carrier ta sa virus, kung maadto ta sa lain natong mga babuyan, kung maadto ta sa atong laing silingan nga naay mga buhig baboy, kita mismo mo nagdag virus dito sa ila. So naay posibilidad nga gadtong mga baboy nila nga atong adtuon, kung baboy sa silingan nga atong adtuan, matakdan sila sa ASF virus pinaagi nato tungod kay nahimo naman tang carrier sa ASF kay mingkaon man ta og karne sa baboy nga naay African Swine Fever Virus.